Karon pa lagi ka nabot. Ikaw gani karon pa? Nakatulog, gud-gud niya karon pa ko kamata. Aw ako pud gani. Mo ginawa kadlo ka no, ibasig malitay labos marke. Mao gani. Kabalo ba jud kano kung unsa ko ka-loyal sa iya ha. Di ba gyud nako kaya nga mo trader sa iya. Unsa na lang kaya ko no? Dili jud na ako kaya taluhon siya sa iyang mga plano. Nya, unsa man paabot na to? Tara. Tara. Uy. Sarado ang gate. Ako'y bahala. Tara, walop. Ganchoy dagan choy. Kana. Nagunsa ni si boss? Nagdula man ata na. Kana. Boss. Uy, May buntag boss. Nagunsa ka boss? nang alcohol ka? Aw, wala boss. Alcohol sa ori, alcohol dira. Ang damay mo na. Inyo kung gidisturbo dire sa akong ginabuhat karon ba? Unsa day mo? Sorry boss. Naglagbok na mo. Wala pa boss. Oh, paglagbok dayon mo. Sinanglo ng mga bata niya. Kita nga. Kana. Dagan. Kana. Atake lang. Boss, nagunsa jud ka boss. Kita ka nagdula ko? Unsa pa gidula din nimo Ay, boss? nagpangutana kay kabalo kung nga wag gyapon kakadulaan eh. Ginagani ko boss, unsa na ba sinday ba? Run online. Run online Pinas, but nimo pasabot? O kana, run online Pinas. Sus. Kumpiyansa mo kay ka sa ko boss, nagadula mo ko na sa una way back 2006. Pakit-on ka sa mga picture na ko sa una boss, nagdula ko ng run online Pinas. Sige daw, pakita ako sa picture nimo be. Awa ko mga Nalawgaw ka. awa ko mga picture sa una boss, way back 2006. Kato pa na nagadula ko sa internetan. Ikaw jud eh. Ako na full set ko ana boss. Ayatay nakapulset. Luoy gini kay mga kalaban, makitaan ko nila dagan na sila eh. Nalawgawan nagadula day ka ni Jong. Opa. Ikaw nagadula pag ka na sa una boy. Wala mo ko yung lamag ana boss. Unsa rin mo ginadula di ay? Space Impact boss. Space Impact. Sa Nokia ra ba na nga cellphone boy? Yes boss. Champion kay kuha na boss. Nakalaban ako tong master nila nga octopus boss ba? Asa ato? Katugo magnaana boss boss. Gay kay kuha na boss. Ato sa si Hana dito boy kay basig na siya isugo sa imong kaulakaw. Yes boss. May buntag ma'am. Oh, may buntag. Kaning nakay pasugo sa kuha ma'am. Dala lang ka sa portahan. Magbantay sa kuha. Sige ma'am. Unya nga nung ka naman dyan mo napilian na dulaon boss. Magbuot day ka Jong unsa akong gusto dulaon. Busing man ko. Ako may nagdala sa akong time, ako yung magbuot sa akong time, wala nila yung magbuot ana. Marke? Tawag ka ni busing Hana. Beyon sa man be. Di pag-iingnan man ta ka nga manghugas kag plato? Hugas dag plato. Oh, musunod ra ko dira karon be. Unsa ni ka dira ah? Sige lingon-lingon nimo dira. Wala man boss. Wala man han, wala. Ikaw karon na. No, sunod gyud karon ha. Ay hulat ag makaanha ko dira aron ha. Let's ha. Jong. Bantayin niya akong laptop karon ha. Kay tanawa, ipakita na ko sa imo ha. Na ako'y gi-chat nga babae. Gamer gyapon ni sa Run Online. Di ay mo na namit sa... Oh, diri lang tanawa ko sa giingon niya. Big cutie boy. Tapos sa ingon pa niya, Mag-meet mo. Lah, sa hotel pa dyan mo mag-meet boss. mag-meet niya na karon sa hotel. Kabalo ka unsay offer na ko sa iya ha. Unsa boss? Tagaan ako siya og 20,000. 20,000. 20,000 yun ako na gasto sa tanan. Kitaon ako na yung babae nga piti-piti, walop og puti. Ay haya boss uy, mga chat niya ba murag mubigay naman yun na si mga boss. Unsa pa mo bigay oy? Haya ni mo boss. Marke? Ay, oh be mo, kuha madto na ko be. Bantayin niya. Ay bahala boss. Kasi makuan eh. Bantayin lang. Sige boss, ay bahala. Be. Kalawgaw ka. Oh, be, Di ko musugot nga ikaw ray nay uyab. Ilugo na ako ni sa imo ha. Karon ka. Mao din ang number ni mo Lenny ha. Ako'y makikigit sa imo ha. 0917-433-6930. Uy, boy. Asa si Marjong? Nilakaw man to, boss. Asa po niya to? Ambot lang, basig na libang. Basin pod no? Taning bataan eh. Ay glakaw dra hadra lang kahakay basig na musulo diri karon. Way problema boss, basta ako masaligan ko nimo. Kana ba mo nang gipangita nga bodyguard? Nya dress ako ha. Yes boss. Manghugas ako plato.
Di na tingali ko makita ni boss diri kay layo-layo naman eh. Maakuha rin yung ka Lenny. Tuo tingali ka boss ay. Tawagan ko ni si Lenny be. Hello Lenny. Si bossing Marky eh. Oh ako ni si Marky. Unsa wala lang Marky diri ah. Ako ni mong katong kadula bitaw nimo sa Run Online Pinas. Ako ni mong gitawag nga cutie boy. Okay, sige. I slap your ass later. Boss, Balay, luya lagi ka. kanang lain man ako paminaw ron, boss. Nga no. Ugi kalibanga ko, boss ba? Naglain ang imong tiyan? Murag mo overtake na ganin ni sa boss, nanay sungo ni gawas. Pwede ka nang mulib sa karong si Manaha, boss, kay mag-relax ako sa balay. Mo live ka? Oo, boss. Manangid gani ko, boss, na mulib lang sa jug ko, boss. Tek na bata. Ug okay lang. O sige, uli, dagan tayon. Salamat, boss. Waon ko niya akong kwarta. Kira 20,000 tinigom na ako 2 ka tuig. Maakuan ni jud ka Lenny. Time sa mag-ilis ako bagong sa nina aron humot jud ko. Ma-attract si Lenny na ako, sure ko. Mubigay jud ko sa Kualini once magkita ta. Aday, paingon ako. Digri, medyo tingali to bay. Uy! Diri jud to ba room number 30? Maakuha jud karon Lenny. A few moments later. Naramday di? Pusukol pa ka? Bisit ka Lenny. Lenny pa ka. Lito man kang kagwanga ka. Ibunog ko nimo pag-ayo. Unsa man? Kulatado? Ratado, boss. Buak jod. Buwak kayo, boss. Nagtuo og lami kaysa nga babae. Puta, dako man kay braso. O, ito bata-bata ni mo, boss. Oh, mao to akong batos-batos nako. Suga mo talo eh. Ganay ko sugay mo talo gay no, mao gani iyang bayad sa pagtalo sa kuha. 20,000 duha ka tuig niyang itinigom. Boy, Yes, boss. tara na boy. Let's go. Gaya eh. Let's go. Let's go, boss. Tara. Uy, boss. Uy, Anya man ta karon, boss? syempre, muli na ta kay modula pa kog balik. Let's go. Pandamay. Nakuha niyo ko sa trap ni boss. Pasayloon lang tana ko nimo boss. Nadala lang jud ko sa temptasyon.